Excuse me. May buntag. Uy, sir. Oy mga bay. Morning, sir. Oy, may buntag. Ako din yung purok leader sa diri. Ay, Leader diri. sir. Unsa man yung gibot ya? Ayun, may bike, sir, kay way. May na lang May yung social distancing dapat Uy, dapat layo lang, sir. Dili. Kami mangod diri kapanghatag mi og mga mga ginagmay lang nga hinabang. Uy, salamat. Siyempre kay sa panahon ngaron kasabot ba gyud nga dapat magkinabangay Lagi, kita. sir. Lisod kayo, may sir. Ay, Mo wala gid. Oo, sir. Mo nang nagbitbit ko diri, abot lang kung ganahan ba mo diri? Tara. Ano ba, sir? Hatag ko ilim nun. Mahalon nga ilim nun eh. Ah, kani, sir. Oh. Black label. Para ang imong tilaok suwabe di kay dali madaot. Dili ba na si Kwan, sir? Ay. Ulaw taginom, sir. Ay okay ni sir. Okay kayo na, sir. Okay, tapos para sa imong asawa Uy, na may wine. mag-inom yun doon, sir. Oh, para ano lang, para may man ning panahon na mo sa istorya mo, sa inyong mga kaugmao na nga, wine, ano. Tapos may bugas. Ay, salamat, sir. Pero mahalo ni nga bugas. Ano, sir? Dili na inipi, sir. Dili ni NFA, bawal na sa mo NFA. Sa amo diri wala NFA. Wala na Lahi diri sa mga barangay. Amo diri ka ng brown rice. Uy, gani, sir. Tag 200 ang kilo Ah? ano? 200 ang kilo. Ala na, sir. Ay, Para lahi man mi diri. Dili NFA, dili. inipi na lang, bayloy. Bawal sa amo diri ang mga baraton. Bayloy, ginipi, sir. Para laghan, sir. Dili mi ana. Dili, ginipi, sir. Nami pandri pangatang. Uy, salamat. Ang pana mo diri wheat bread. Amo na, sir. Oh, inyo po ni. Oo, Kuno sa kanang less ang sugar. Okay. Kaya ang imong tiyan dako na kayo. Tiyan, sir. Kaya magpaniwang ka. Ah, sir. Okay. Salamat, sir. Tapos natay mga biskwit, natay pangatang ng mga Oh, biskwit kani? diri, oh. Salamat kay sir. Tapos tay mga vitamins. Wait, Yes, tambal ay mga tambal. Sir, tambal, sir. Vitamin C para sa ubog sipon. Tapos pampakwan. Agay ito, sir. Pampagahi nadi. Ay, guys. Ha? Kay burag na ako, burag luyahon na ka. Luya to, siro. Luya to. Nani kompleto tanan. Salamat, guys. Tapos gipakapinan ko na Uy, para sa blood pressure. si. Ah, Sakto okay. kay. Ang imong ano na, wala ni. Gigamit gid mo sa Ginoo ko, sir. Salamat. Okay, nara. Salamat kay sir. Dalo na mo, sir. Sana malipay mo niya. Amo na, sir. Oh, lay mo rin ko sir, mahalon. Amo diri mahalon. Dalo na ko, sir. Sige. Ah, okay. Ay, kadyan lang kanang. Sada nakalimutan. Ay. Kanang requirements mo dito. Ano yung requirement, sir? Nakapalista man ka no? Lista mo. Oh, na ato na, sir. Okay. Na ato so. Kasi pangalan mo? Si Lito Inglesero, sir. Lito Inglesero. Lito. So may spelling ano? Leito, sir. Leito. Le? Oh, Leito. Dili Lito. Dili, Leito. Leito. Oh, Leito. Leito. Nato dia, sir. Leito. Nato dia, sir. Nato. Dia sa likod, sir. Wala man bay. Sayasap ka. Labay, pasensya kayo ang nararabi sa lista na ba? Sige, ay na lang ba? Abi ba si abi ni mong lahi ko batasan ba? Sige na lang, tagal. Naba kay relatives sa barangay hall. Barangay. Wala na ba, sir? Wala kay Oh, relative. wala ko relative. Adi ano lang, naba kay amigo dia sa City Hall. Bisag mga kagawad lang ana. Gawad, wala gyapon, sir. Wala kay Okay, kay ilas. Ito naman sila, butante baka dire nga barangay. Wala di, sa lagindi nga muog ko gabutar, sir, sa muog. Patay na. So dili ka butante, wa kay amigo ana. Oh, wala. Bay, pasensya kay bay. Tawa pa ka sa lista, murag. Sir, pangyo ako, sir. Di, wala na yung magkakaon sa ako, sir. Bay, wala man sa unta mo ka sa lista. Ayo lang yung big bike, sir. May na lang magkakaon ni sir ba? Wey, gigamay niya, sir. Kanya. Kaya na lang malon nga bugas oh. Kani, sir? Oh, pero dili pwede ka lang na ipangutana sa. Ito. Sige, sir. Kana, sir. Okay, sir. Sige, para abi bala nimo doon. Sige na koy pangutana. Tama, sir. Sige, kaya. Laga. Lagi, Kung sir. matubang nimo ni Ako, sige, sige. Ano na lang. Simple ra kayo. Pila ka buok ang naasawa ni Jose Rizal o kinsa ilang mga pangalan? Sige. 5 4 3 2 1 Patay. Okay, sinsya kayo. Silisip na, sir. Sorry kayo. Wala mga sa lista, mga katubang. Ano yung pangyuan ako, sir? Ay, sir. Ako na. Ay, mula ko na ko kay tanong sa Ay, sir. importante. Pangyuan na ako, sir. Ako na lang yung mangutana, sir. Kung di ka maka-answer, ikaw matag na ako, sir. Bay, basi wala ka kailan ako ba?
Valedictorian ko. Sige. Kalima ko na imong valedictorian. Sige sir, ana na sir. Valedictorian ko ba eh. Tapos imo ko po. Oh. Ayun lang, maulawan na ka, maulawan na. Ay, sir. Ako nga, ako yung mangunta sir. Sugot ka. Sige, ako yung mangunta na. Ay, sis. Huwag di ka katubag sir. Ay, sis. Kinasailagan na. Sige. Sige. Patulan ta ka, patulan Ano, ta sir? ka. Ah. Para makakaon. Ano sir? Na 5 ka butiki. 5 ka butike. Oh. Gitambling ang duha, aw tulo. Pila man gyud ang nitambling? Oh, tulo. 5 ka pa lang, 5 ka butike. Oh, gitambling ang tulo. Nitambling ang tulo. Oh. Ang pangunta na. Pilay na bilin. Ay, Duha? 5 ka butike. Oh, 5. So siyempre na nasa atop. Oh, atop. Nitambling ang tulo. Oh. Tambling ang tulo sir. Pilay na bilin. Pila- Pagtambling, bay, simple mathematics, bay, 5. Oh. Di pagtambling ang tulo. Oh. Sa science, bay, naman ay gravity. Oh. Mahulog yun ang tulo, bay. Hindi man na makatambling, mahulog man na. Gitambling. Oh. Oh. Duha ang nabilin. Asa, bugok. Di makakabalo sir. 5 galing, 5. Oh. Tumbling ang Oh. tulo. Di duha. O, simple. Ang duha sa sir. Ang duha ato sir, gipakpak. Di way na bilin. Gipakpak ang duha kay nakatablo. Di pilay, o way na pildi ka. Gipakpak ang duha. Nausa ba ka? O 5, gipakpak ang duha. Pilay na bilin. Wala. Gipakpak ang duha. So, nahulog. Oh, hulog ang duha. Way na bilin. Apilde, hatag. Bugok ya po ni. Bali di. Oh, ay siya. Salamat sir. Ah. Sir, salamat sir. Oh, salamat sir. 5. Tumbling. Ano ni pakpak man sa itong mga kinahag? Kabalo sila nga lisod kayo duha ka tiil ra sa